Dos minutos human mulabay ang alas 8. Taliwala sa atong nasinati ang mga katalakay. Dili pwede pugngan o palangan ang edukasyon sa atong mga kabataan. No stoppage of learning. Education must go on. Maoy hinungdan na mugna kining tulumanon og programa sa pagpalambo sa atong mga kabataan pinaagi sa kahanginan. DepED, PAGADIAN, Edukasyon sa Kabataan. DepED, PAGADIAN, Edukasyon sa Kabataan. Usa ka oras ka programa nga mabati matag alas 8 hangtod sa alas 9 sa punta. Lunes hangtod sa adlaw nga Biyernes dinhi sa Radyo Sakto PAGADIAN DXMB FM 105.3 sa Malindang Broadcasting Network Corporation. Mga higala, kumusta ni sab kita nining ato ang programa Taliwala sa gikan sa adlaw nga Lunes hantod sa adlaw nga Biyernes. atong napati ang utsak. Atong napati ang utsa ka Wala. taliwala sa atong nasinati ang mga katalakay. Dili pwede pugngan o palangan ang edukasyon sa atong mga kabataan. No stoppage of learning. Education must go on. Maoy hinungdan na mugna kining tulumanon og programa sa pagpalambo sa atong mga kabataan pinaagi sa kahanginan. DepED, PAGADIAN, Edukasyon sa Kabataan. DepED, PAGADIAN, Edukasyon. Taliwala sa atong nasinating ang mga katalakay. Dili pwede pugngan o palangan ang edukasyon sa atong mga kabataan. No stoppage of learning. Education must go on. Maoy hinungdan na mugna kining tulumanon og programa sa pagpalambo sa atong mga kabataan pinaagi sa kahanginan. DepED, PAGADIAN, Edukasyon sa Kabataan. DepED, PAGADIAN, Edukasyon sa Kabataan. Usa ka oras ka programa nga mabati matag alas 8 hangtod sa alas 9 sa punta. Lunes hangtod sa adlaw nga Biyernes dinhi Pasensya na kayo mga igsuon tungod kay naay gamayng problema sa technical. Kini nga to ang programa mabati kini gikan sa adlawng Lunes hangtod sa adlaw nga Biyernes dinhi lamang sa ato ang paboritong istasyon 105.3 FM MHz sa ato ang paborito nga istasyon. Mga higala, kumusta? Ani usab ang ato ang pinasahi nga programa DepED PAGADIAN, Edukasyon sa Kabataan. Kining ato ang programa karon, dako kayo katabang sa ato ang mga kabataan ug sa ato ang mga ginikanan tungod kay kanunay nga ginamonitor sa ato ang department ang mga kasamtangan nga panghitabo ning ato ang edukasyon. So dili na ko langayon siguro partner no. Karon adlaw karon nga Huwebes pizza. Unsa karon nga pizza partner? Pizza size. Pizza size, correct partner. Pizza size sa bulan sa Abril. Mayo, partner. Yes, Mayo partner.
Okay, so maayong buntag ka natong tanan, no? Hilabay nagyud sa ato ang Schools Division Superintendent, tapugihan kaayo, Dr. Danny Cordova. Lakip na sa ato ang Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Maria Colleen Imoricha. Sa atong mga chiefs, SGOD o CID chief, partner no si Ma'am Maria Diosa Peralta naminaw karon og si Sir Isagani Kabahog, maayong buntag kaninyong tanan. Apil po datong mga section heads o unit heads sa ato ang DepED Pagadian City Division, maayong buntag kaninyong tanan. Sa tanan nga public schools district supervisors 14 ka buok nga walay puas na nagamonitor sa atong mga eskwelahan ug sa atong mga education program supervisors nga busy usab karon no sa nagkalain-lain nga mga activities monitoring, be it virtual ug ang ato ang interview sa ato mga applicants. Yes, partner, no? So nakita gid kay nato partner. Grabe gyud, gibula-bula og ayo ang ato ang mga PSDSS og ang ato ang mga EPS karon partner. O giduyugan pud na siya sa ato ang maabtigon nga Schools Division Superintendent. Grabe ang ilahang pagmonitor. Apan dako kay tagpasalamat partner bisan sa kanang hektik nga mga ingon ta schedule sa ato ang EPS o PSDSS. Subok man ato palandungon partner nga wala ang ato ang kinakusgan usab nga kauban si Ma'am Joserian Basaya sa mga nagamonitor ning ato ang programa. Wala si Ma'am tungod kay naapod ni siya schedule alang sa interview nga gihimo karong adlaw. Yes, sir. Partners, kauban nga si Sir Yuan actually partner, no? Yes. Pero okay ra gyud gihapon kaayo Okay ra kay gyud, partner. naa man gyud tay bisita diri nga always naa sa ato ang programa. Yes. So partner, kini ato akong bisita, wa kita ini talikdo. Way talikda na ini partner. Kanunay ginato ni kauban. Kini na po si Sir Hubert Bob Patriarca. Sir Bob, good morning diha kanimo. Pasensya kay Sir Bob na ay gamay nga kakulian sa technical, Sir Bob. Maayong buntag po Sir Domi ug ni Ma'am Kasilaw og sa mga ginikanan karon naminaw. Aniya na pod kami sa among programa sa ato ang radio-based instruction nato og uban pod sa ato mga teachers karon nga naminaw sa 14 districts, elementary and secondary. Maayong buntag sa tanan. Yes, maayong buntag ug sa tanang mga ginikanan karon nga naminaw kauban sa ilahang mga anak, no, ang ato ang tawgon karon ang atong mga grade ano ni? Musa na imuha, sir? Grade 6 man ni asa ato ang pilot siguro partner, no? Grade 6 no? Grade 6 ning ato ang English karon. So ang ato ang mga kabataan karon, ready ka mo sa inyong modules. Yeah. Ablihan gyud ninyo o pag-monitor, no? Naay nagpa-shout out guys ako other partner, no? Gikan sa Miss Ok. Kining ako ang batch din ha sa batch Diamond 2003. 2003 naga-monitor sila partner. Kay nagpasalamat po sila dako kay sa ato ang programa ilaha pong makita og unsa pod ang mga kinahanglanon nila nga andamon isip sila mga magtutudlo. Oo, naminaw ang atong mga teachers karon, no, partner. So dili na nato dugayon. Yes. Ato ang ipaila, no, in behalf sa ato ang Education Program Supervisor Dr. Joserian Basaya o sa ato ang Public Schools District Supervisor Dr. Yuan Cantila. So ako ang ipaila karon ang ato ang radio teacher gikan sa Pagadian City Pilot School, Teacher 3 kini siya. Usa ka banggiitan nga maestra, maayo kaayo sa online teaching sa pilot. Yes. 18 years in service. No, siya magatuki sa quarter 3 module 6 on retelling and or reenacting events of the story. So ladies and gentlemen, sa tanang mga naminaw, atong paminawon si Ma'am Janice J. Sugano. Good morning, my beloved pupils. How are you today? I hope you're all doing well right now. You are tuning in to 105.3, The Right Choice. I am glad to have you for another episode of DepED Pagadian, Edukasyon sa Kabataan, Pagpalambo sa Salabutan, Pinaagi sa Kahanginan. I am your Grade 2 English radio teacher today, Janice J. Suganob of Pagadian City Pilot School, making English easy
and fun for you. Before we begin our lesson proper, I would like to ask each of you to look for a nice place and make sure you are comfortable while listening to our broadcast. Dadang inyong mga modules ha, kay atong gamiton unya sa atong pagtuon. Oh, by the way, nagkaon na ba mo sa inyong breakfast? Good to know that. Are we all good? Kay busog naman, sure ko na everyone is ready. So, magsugod na ta. Ready na? Ready na? Are you excited nga makaton sa atong bag-ong leksyon karon? That is great! So, our episode today will focus on retelling and or reenacting events o pagsulti o paglihok pag-usab sa mga panghitabo sa usa ka story. Maminaw pag-ayo kay kini makatabang kanimo para mas masabtan ang tibuok story. Sure ko nga og mo na ay maghatag og sugilanon, gusto kaayo ta maminaw ug makasabot. Mao nang akong utrohon, paminaw ug maayo sa atong leksyon karon ha. But before that, let us review what we have learned in our previous lesson. In our previous lesson, atong nakatunan ang pagkuha sa importanteng detalye sa expository text. Kahinumdum pa ba mo kung unsa ang expository text? Ang expository text naghatag og fact o kamatuoran and educationally explains ideas. Unsa man ang mga resources of expository text? Yes, correct ang inyong mga tubag. Ang expository text makita sa newspapers, instructional manuals, encyclopedias, cookbooks, and other resources that provides us with information. Let us recall the story about the dolphins. What kind of animal is a dolphin? Is it a fish or a mammal? Okay, excellent answer. It is a mammal. From the story, nakutunan nato ang mga importanteng detalye o facts about sa dolphins. Unsa man ang kamatuoran about dolphins? Dolphins are like us. Gitawag sab sila og mammals. Ngano gani mammals ang tawag nila? Tungod kay sama sa tawo, they feed their babies with milk. They have constant body temperature, which means warm-blooded, having a temperature that stays the same. Dolphins do not possess gills. They breathe through their blowhole, which serves as organ for breathing. Remember, expository text provides facts and explains in a way that is educational. They are written in paragraph, which compose of the main idea and the important details. So, kung gustong makat-on bahin sa mga dolphins ug animals, unsa ang pinaka-the best nga kapanguhaan o basahon? Correct! We can read it in encyclopedias. So, akong balikon no, nga if we want to get factual informations, mubasa ta o newspapers, encyclopedias, and cookbooks. These are some of the best factual resources. Karon, aduna ako'y pangutana. Do you feel loved by your parents? Check, check, check. Of course. Parents love their children very much. Giunsa nimo pagkabalo nga gipangga kanila? Atong ginikanan magpakita og pagpangga kanato pinaagi sa paghatag sa atong kinahanglanon ug maskin pagani sa atong mga gusto ug mga hangyo. This morning, we are going to read a short story about a boy who is loved by his parents so much. We will find out the important details that express affection from parents. Atong sutaon ang mga importanteng detalye
kung giunsa pagpakita ug pagpangga sa ginikanan sa iyang anak. Make sure that you are in a comfortable place. Turn up the volume of your radios so you can hear it clearly. Sit, relax, and get ready for our story. Ready? 1, 2, 3. The story that we are going to read is entitled Raphael by Cheryl C. Orquijo. Paminaw ug maayo ha. Dayon, ila-ilaha ug maayo ang atong main character nga si Raphael. Raphael is an 8-year-old boy who likes to play all day. His parents love him so much. It is Raphael's happiness to see his parents bring home something for him, and his parents never fail to do it. One busy day, Raphael told his father to buy a rubberized pool. His father did not hear what his son told him to buy. When father left for work, he forgot to ask Raphael what he is trying to let him buy. When father arrived home, he handed a big box to his son. Raphael opened the box full of toys and cried. His father was shocked and hugged Raphael while telling him to stop crying. "You are not little anymore, Raphael. Please do not cry. You are fortunate because you have all the things you want. There are needy children who do not have things like yours, but they never complain. Think about it. You should be thankful for everything you have and whatever things given to you." Father explained to Raphael. Raphael looked at his father and said, "I am sorry, Dad. It will not happen anymore. Thank you for everything." Father and Raphael hugged each other tight. Nasabtan ba nato ang sugilanon? Akong balikon ha, para kung naay wala nasabtan, inyo nang masabtan karon. Raphael. Raphael is an 8-year-old boy who likes to play all day. His parents love him so much. It is Raphael's happiness to see his parents bring home something for him, and his parents never fail to do it. One busy day, Raphael told his father to buy a rubberized pool. His father did not hear what his son told him to buy. When father left for work, he forgot to ask Raphael what he is trying to let him buy. When father arrived home, he handed a big box to his son. Raphael opened the box full of toys and cried. His father was shocked and hugged Raphael while telling him to stop crying. "You are not little anymore, Raphael. Please do not cry. You are fortunate because you have all the things you want. There are needed children who do not have things like yours, but they never complain. Think about it. You should be thankful for everything you have and whatever things given to you." Father explained to Raphael. Raphael looked at his father and said, "I am sorry, Dad. It will not happen anymore. Thank you for everything." Father and Raphael hugged each other tight. We have just heard a story about Raphael. Are you like Raphael? Nga happy kaayo makakita sa parents kay naay pasalubong inig-abot? This time, let us answer the questions from the story. Let's find out if you really understand the story and remember the events. Number 1. Who are the main characters of the story? Or, kinsa man ang mga bida sa atong sugilanon? A. Mother, father, and Raphael. B. Mother and father. C. Father and Raphael. D. Mother, father, and the children. The correct answer is
Letter C, Father and Raphael. Very good. Number 2, where did the story happen? O, asa nahitabo ang story? A, at their house. B, at school. C, at the office. D, at the mall or store. The answer is letter A, at their house. Who got the correct answer? Wow! I am happy that you listened well. Now, let us retell sa mga panghitabo sa story. Look at the pictures in your module, page 3. Unsa man imo makita sa face ni Raphael? What does it show? First, Raphael shows happiness to see his parents bring home something. What about second picture? Makita nato that his father nagdala og big box sa iyaha. In picture 2, shows father brought a big box for Raphael. How about sa ikatulong nga picture? The third picture tells that Raphael cried and complained for what he received. Correct ba kaha ang gipakita ni Raphael nga pamatasan? At first, si Raphael dili siya mapasalamaton sa iyang nadawat nga dulaan, but after siya naistoryahan sa iyang father nga angay siyang mapasalamaton kay naay ubang bata nga wala man gani kadawat sa gihatag sa ginikanan, pero thankful sila. So, nakahuna-una si Raphael nga dapat thankful siya sa iyang nadawat sa iyang ginikanan. The story that we have just read was easy for us to retell and reenact because some of you are like Raphael. See? The story was great and it taught us valuable lessons. Retelling and or reenacting events from a story is also a way to remember the story read. In retelling or reenacting events of the story, you will identify the setting, which tells the time and place, pasabot, kung asa o kanusa nahitabo. In the story Raphael, what is the setting? Nahitabo kini in the house. Next, we will consider also the characters, the people or the animals in the story. So kinsa man ang bida sa story nato? We have Raphael and father. For better understanding, try also to include the problem, which refers about the struggle of the characters in the story. Mauni nga parte sa story, diin ang mga bida nagkalisod or nagpakita og kaguol or kasakit. Unsa man ang problem sa atong story? Ang problema kay si Raphael, wala ganahi sa gasa nga gihatag sa iyang papa, kay ang iyang gusto kay rubberized pool. But his father told him that he is fortunate or swerte kay sa ubang bata kay sobra-sobra pa ang iyang nadawa. And lastly, we should also include the happenings or the important events of the story. The beginning, ang sinugdanan, middle, ang tunga-tunga nga panghitabo, and the end solution of the story is solved, ang katapusan nga naghisgot sa sulbad sa problema. Through these parts, the setting, characters, problem happenings, we can easily retell and or reenact stories we read. Are you happy or sad? I want you to open your module to page 4 and let us answer activity 1. Are we all set for the activity? You will draw a happy face if the sentence is true or sakto, and sad face if it is not true or kung sayop. Ready?
First sentence. The characters in the story are identified as persons or animals. What's your answer? Happy face or sad face? The correct answer is happy face. Yay! Who got it right? Very good. Yes, the characters are the people or animals in the story. Second sentence. The setting refers to the solution of the story. Is this correct? What's your guess? Okay, so you are going to draw a sad face for this because the sentence is wrong. What is setting again? It is where or when the story happened. Ang setting kay ang lugar asa nahitabo ang storya. Who answered sad face? Correct! Yehey! Palakpakan nato ang atong kaugalingon! There is beauty in retelling and or reenacting stories. Mauni ang makapadasig sa mga learners because you involve yourselves actively. Pinaagi ni ini adunay kalipay. Ang pagkat-on kay maobserbahan kay mapahayag ang kahanas ug ang imahinasyon kay mapadayag ug masaysay pagbalik ang story in own words ug reenact happenings pinaagi sa acting out in sequence, considering the artistic creativity in making the props. Diba? Samtang naminaw mo sa story na matikdan ninyo nga kamupod ang bida, pinaagi ni ini, dali ra ninyo maritel og ma-reenact ang panghitabo tungod sa inyong imahinasyon nga kamo appeal sa story. So aside from learning, while listening, you can easily act out the events. Now, can you easily retell or reenact stories? I know you can do it because naminaw mo sa atong broadcast karon. Of course, we should read or listen stories with all our heart para dali ang pag-retell o reenact ni ini. Kung miingon ta og retell, mao kini ang pagsaysay ug balik sa story nga nadunggan or nabasahan. Paghisgot sa beginning, middle, ug ending event. Or pwede po nato i-reenact. Mao kini ang paghatag og kinabuhi or aksyon sa nabasahan sa story. Sige daw, try og reenact if you can still remember the story of Rafael. Ipakita daw sa imong kauban sa balay ang happy face receiving pasalubong from Father. Nakita na ba nila imong happy face? Very good! Karon, ipakita usab ang crying face kay dili mao ang gihatag ni Papa nga pasalubong. Kanindot sa mga nawong artistahon oy? Sige, ang last nato nga reenact nga face kay face of realization. Kanang dagway nimo sa dihang nakamatikod mo nga dili mao ang inyong gihimo. Very good! Apersa mo be sa imong kauban sa balay nga nagtan-aw nimo sa imong gihimo nga reenactment? Karon, do the same thing when you do and answer the activity in page 4, A Rainy Night. Niini nga pamaagi, makita na nato kung nasabtan ba jud og tarong ang usa ka story. Let's have a game! Please try to open your module in English sa page 5. The direction is, draw a star if the sentence is correct and draw a heart if it is not. You may write your answers on the blank. Module and pencil, gigunita na ba? For number 1. Retelling is rereading the story using the book. Is it right? What's your answer? Sige, i-draw ang imong tubag. Kung sa akong giingon ganina about retelling, it is narrating the story based what you have read.
The sentence is wrong. So you will draw a heart. Kinsay nakakuha sa correct answer? Bravo! Number 2. Setting tells the time and place. Is this correct? Try to recall. Sige, i-draw ang imong tubag. Okay. The sentence is correct. You will draw a star. Setting tells the time, when and where the story happened. Did you get the correct answer? Wow! Very good. Number 3. The events of the story being solved are called the happenings. What's your answer? Yes, it is correct. You will draw a star. The happenings are the events and it includes the solution being solved. Number 4. The people or animals in the story are called the characters. Unsang i-draw? Star or heart? The answer is correct. So you will draw a star. Number 5. Last number. The problem of the story refers to the struggle of the character is having. What's your guess? The answer is correct. So you will draw again a star. Yay! Were you able to get perfect? Let's clap our hands together. Now, were we able to achieve our objectives for today? Don't forget, retelling and reenacting events from the story is also a way to remember the story read. In retelling or reenacting events of a story, you need to identify the setting, the characters, problem, and happenings. You can also use signal words like first, next, then, and finally in retelling the story. Akong i-emphasize ha, nga sa pagsaysay ug balik sa mga panghitabo sa istorya, atong ilhon ang setting, diin ug asa nahitabo ang istorya, characters, mga bida sa istorya, ang problem o problema sa istorya diin nagpakita og kaguol o kalisod ang atong bida, ug ang mga happenings, mga panghitabo kung unsa ang una, sunod, dayon o katapusang panghitabo. Nasabtan ba? Thumbs up daw, be? So, klaro na. Hopefully, all of you have enjoyed today. I truly have a great time being your radio teacher today. You have certainly done your best in answering the activities, but do not stop learning and making your assignments. Just a simple reminder, don't forget to follow the implementing health protocols for everyone's safety. I am happy to be with you in this episode. Let us clap our hands together. Tune in for another fun learning experience here in DepED PAGADIAN, Edukasyon sa Kabataan, Pagpalambo sa Salabutan, Pinaagi sa Kahanginan, 105.3. Once again, thank you for joining me today, my dear grade 2 pupils. This is Janice J. Suganob of Pagadian City Pilot School, your radio teacher, making English easy and fun for you. Until the next episode, thank you and have a good day. Thank you so much, Ma'am Suganov, Ma'am Janice. Nindot kayo ang imuhang pagtudlo sa ato ang mga kabataan. Hapsay og tinaw kaayo partner no. Din sa pagtabang o pagtudlo
nindot kaayo kay naagi strategy makita nato ning mga veterano partner magtudlo. Yes, partner, no? Congratulations kang Ma'am Janice Suganob sa Pagadian City Pilot School. So, siya nagtuki, no, sa importance sa pag-imagine, no, pag-picture out sa storyline o sa pagsabot sa unsay nahitabo sa usa ka istorya. So, naay gitawag nga retell, naapoy gitawag nga reenact. So, kung retell, no, mga estudyante, mao na ang pagsaysay og balik sa istorya. So mao nang nagi-isa ka panghitabo partner, maminaw gyud ta kung sa nahitabo para inig adto nato sa atong dapit kung manabi man gani ta magretell ta sa panghitabo, insakto siya, walang labis, walang kulang. Yes. So napoy gitawag nga reenact, mao na ang paghatag og kinabuhi. Kinabuhi. So katong mga artistahon partner, Diha no, gyud mo gawas. mo action gyud mo action gyud nga og gisumbag o gisumbag gyud siya partner, Oh. no, di siya ingon nga gisumbag niya kusog kaayo gisumbag gyud nga Igo gyud, igo maigo gyud. gyud oh no Okay. nindot kaayo no. So atong mga estudyante din nang hinaot mi nga nasabtan ninyo ang gi-explain sa ato ang teacher karon ni Ma'am Suganob. So sa makausapa, thank you very much Ma'am Suganob. Yes. Then partner man gyud po ning duha ka subject ini partner kini yung Oo. English ug MAPE partner. Mm-mm. Usa pod mohirit po ning ato ang usa ka magtutudlo pod Oo. nga murag veterano po ni partner bahin sa MAPE nga subject. Og ato karong dawaton si Sir Bob kini nga magtutudlo asa gikan unsay abilidad nga imong nakita Sir Bob? Okay, so may buntag no. Ang ato karong radio teacher karon sa MAPE, ang iyang topic karon noise pollution o ini nagkagikan sa San Jose Elementary School na mao si Ramel Nakaon ang T. mic. Villarreal. Sir. Villarreal, Ramel Villarreal. Asa nagikan ka ni sir? Sa San Jose Elementary. San Jose Elementary School. Maayong buntag mga bata. Kahibalo ko nga nagbantay gyud kamo sa atong school on air kada Huwebes aron makakuha og bag-ong kasayuran. Ako si Ramil Villarreal, ang inyong magtutudlo sa Health 6. Before we will tackle our new lesson this morning, atong hisgutan ang nilabay natong leksyon. Do you still remember our past lesson? Tama. We discussed about proper waste management. Unsay buot pasabot niini? Yes, this can be done through waste reduction or reusing or finding means para makabuhat og bag-ong butang instead nga ilabay. The most popular way of waste disposal is recycling. It is a process of salvaging raw materials from discarded products o gamiton kini para maka-create og new products. Okay mga bata, kuha inyong module sa MAPE 6 Week 8 entitled Noise Pollution. Do you now have your module in MAPE? Okay, abliha kini sa page 2 and let's answer together what's in. Ania ang direksyon. Isulti ang true kung ang statement insakto o isulti ang false kung dili kini insakto. Number 1. We should not drink polluted water o dili kita angay mo inom og hugaw nga tubig. Wonderful! True ang tubag. Ikaduha, maglabay og basura sa sapa. Correct! False is the right answer. Number 3. Ang noise pollution mag-produce og equivalent or continuous sound pressure level. Tama mga bata! True ang insaktong tubag. Ikaapat, ang epekto sa noise pollution sa atong lawas mao ang hypertension, hearing loss, ug uban pa. Kung ang inyong tubag kay true, you are correct. Amazing mga bata!
Ug karon ang ikalima, ang pagpalong sa mga appliances sa balay o eskwelahan makakontrol sa noise pollution. Yes, that's right. The correct answer is true. Ug karon mga bata, I want you to open your module on page 3. Hatagan ko kamo og 5 ka minuto to read the contents of What Is It? Alright, humana ang 5 ka minuto. I know that while reading What Is It, you now have the initial idea mahitungod sa epekto sa noise pollution ug ang mga pamaagi para makontrol kini. Now, do you want to learn more about noise pollution? Yehey! I know that you are now ready to learn everything about noise pollution. Did you know nga ang noise pollution adunay 4 ka epekto? Kini ang physical, psychological, sleep and behavioral, ug memory and concentration. Ang physical effect naglangkob sa high blood pressure, headache, racing pulse, colitis, ug heart attack. While ang stress, fatigue, depression, ug anxiety mga epektong psychological. Ang mga disorder sama sa aggressive behavior o irritability naglangkob sa sleep and behavioral effect sa noise pollution. While ang memory and concentration effect gilangkuban kini og hard to study and low performance. Og karon atong hisgutan ang mga pamaagi kung unsaon pagkontrol or manage ang noise pollution. Ready? The first step to control or manage noise pollution is turning off appliances at home. Palumon gyud ang mga appliances sa balay mga bata, especially kung wala kini gamita. Second, kung mogamit og mga machine nga saba kaayo, dapat sirado ang portahan. Ang ikatulo, use air plugs. Ikaupat, kung magpaandar og audio machine or kanang mga speakers nato, atong i-lower ang volume. Og ang ikalima, stay away from noisy areas. Yahoo! Those were the major ways on how to control noise pollution. O karon mga bata, aniya pa ang mga additional ways to avoid noise pollution. Plant bushes and trees o magtanom og kahoy. Speak quietly. Hinay lang ang atong pag-istorya. Avoid playing instruments in midnight. Dili magpaandar og mga instrumento sa tungang gabii. Don't play music too loud o dili magpatugtog og sonata nga kusog kaayo. Og ang ulahi, factories and industries should be located far from residential areas. Daghang salamat mga bata. I know nga naminaw gyud mo og pag-ayo sa atong klase karong buntaga, ang atong School on Air sa MAPI 6. It is a wonderful day for us to learn this topic. Importante kaayo nga mahibaw-an nato ang nagkalain-laing pamaagi to avoid noise pollution. If in case there's something you missed, here's our recap. Kay taod-taod na amoy ansiran nga short quiz nga anya makita sa inyong module. Go, go, go! Let's start! Natun-an nato nga ang noise pollution adunay nagkalain-laing epekto. Physical, psychological, sleep and behavioral, og memory and concentration. Natun-an usab nato ang nagkalain-laing pamaagi sa pagkontrol o pag-manage sa noise pollution.
like turning off appliances at home, shutting the door when using noisy machines, using earplugs, lowering the volume of an audio machine, and staying away from noisy places. Can you give additional ways sa pag-avoid sa noise pollution, mga bata? Excellent! You have really listened and participated in our lesson. By doing the ways in controlling and managing noise pollution, makakontrol ta sa dili maayong health effects in our body, especially deafness. Right! Clap, clap, clap! You are amazing children. You have mastered our topic this morning. I know nga ready na mo answer sa atong short quiz, di ba? O karon mga bata, i-prepare ang inyong module sa MAPE 6, Week 8. Ato nang sugdan ang atong short quiz. I am positive that you can answer correctly our quiz this morning. Yehey! I guess everything's set. Abriha ang inyong module sa page 7, in which you will find the assessment part sa inyong module. Read and follow the direction carefully aron makuha ninyo ang mga insaktong tubag. I will give you 5 minutes to do this. Game on! And yes, your short quiz is done. Inyo bang gisunod pag-ayo ang direksyon? Maayo! Have you answered all the questions? Alright! Be sure to prepare the answered module o ipadala kini sa inyong ginikanan sa inyong eskwelahan so that your teacher can check it. Your teacher will evaluate how well you have answered the module, whether you have met 100% of our competency. Yehey! I know that you're excited for your marks. O karon mga bata, diri na human atong klase karong buntaga. Indeed, nalipay ko pag-ayo because I know that you have participated in our school on air sa MAPE 6. I know that each one of you, the grade 6 MAPE pupils, have understood the lessons that we tackled. To fully master this lesson, ayaw kalimot pagtubag or answer the questions nga anaa sa additional activity sa inyong module. I will wait for your queries, concerns, and clarifications if you have one. Send me a message through cell phone, messenger, or email. I will be very glad to immediately respond. Alright, I had a great time teaching you through our school on air. I know that you have too. I am hoping that you are always tuned in every Thursday for our MAPE subject. Till next time, this is your radio teacher from San Jose Elementary School, Ramil Padron Villarreal, saying, no pain, no gain. Nothing ever comes easy. Work hard now and enjoy later. Goodbye, children, and God bless. Congratulations, Sir Ramel Villarreal. Nindot kay maay gining pagkaminto sa iyahang principal, Alita Sinyo. No, ang atong English po si Ma'am Araceli Cagadas, believe jud kaayo mi ining mga principal og magtutudlo nga ayog hashasan og pinaagi usab sa guidance sa ato ang mga education program supervisor. Sir Bob, unsa may imong ikasulti Sir Bob bahin sa ato karong radio teacher? Okay, karong buntago na. Daghang salamat kang Ramil P. Villarreal. Mao yan ito MAPE karon nato. Health Week 8 nato. So, yang gisaysay o kung sa epekto sa Noise pollution o napoy ato mga pamaagi unsaon pagkontrol niini. No, so iya pong gidiscuss ang upat ka epekto Yes, niini. sir.
mao ang physical, psychological, sleep behavioral og ang memory concentration, no? So doon na po iya pong gidiscuss og unsa ang mga pamaagi sa pagkontrol ni ini, no? So iya yung gisaysay og nadunggan gyud sa mga bata kung mahimo katugyod isilsil gyud to sa mga bata og unsa iyang i-discuss about sa health karong adlaw. Yes, Sir Bob. Makita po nato sa magtutudlo, Sir Babs, no, kay kini kailamang gyud ko aning Sir Ramil nga conscious po kay ni siya sa iyahang panlawas. Healthy kay ni nga magtutudlo, Sir Bob. Liwat sa iyahang education program supervisor. Yes, congratulations, Sir Ramil. Yes, partner, no, sa elementary manggod partner halos magkailhanay ra gyud mi tanan partner tungod kay usa ra man tag division din di man kay tantong dako ni atong division office partner. So Sir Bob, kini nga kini nga teacher, Sir Bob, sa imuhang lantaw sa imong evaluation ani Sir Bob, kini daghan pa ba ni nga klase nga teacher karon dinhi sa Pagadian City Division? Daghan pa man nato mga maestro gyud pero ato lang sila sa yung i-discover gyud na puy uban mo lawon man gud pod, no? So at least ma-discover gyud nato ang uban. So daghan po nato opportunity ang uban pod. Correct, Sir Bob, no? So once again, Sir Ramel Villarreal, daghan kay salamat sa imuhang pag-share, sa imuhang talent, sa imuhang kibalo sa atong mga magtutudlo o sa ato ang mga ginikanan diin naglibog in taon pag-ayo karong panahon na ang mga ginikanan ug unsaon nila pagtabang ang ilang mga anak, especially sa mga module, Sir Bob, no? So far, Sir Bob, medyo ubay-ubay man gining subject ding imuha component aning MAPE. Sa imuha dia partner, unsa may imuhang namatikdan diha sa MAPE kay namang ginay sports po diha, no? Nam kunay dako-dako man ginang imuhang eskwelahan diha partner. Unsa may imuhang namatikdan sa imuhang mga magtutudlo diha kabahin sa pagtudlo sa MAPE partner? Actually, PE lang manggod ang focus namo no sa senior high school, pero versatile ang amo ang mga teachers diri sa National High School, Senior High School partner, no. Bisan pagtagaan po na sila laing subjects, kaya ra pod nila itudlo. So sa ngadto sa sunod nga mga semana sa Huwebes, no, mailhan na pod nato ng ubang mga MAPE teachers dinhi sa division sa Pagadian City nga mahimo usab nga radio teacher nato. Yes. So karon, Sir Bob, sa inyohang balik na punta na Sir Bob sa inyoha karon nga pag bahis-bahis interview aning ato ang mga aplikante karon, Sir Bob, no, kay nagsugod naman pod or actually padayon ang interview karon, Sir Bob. Daghan kag mga nakita karon nga mga potential, Sir Bob, pod nga mga aplikante. Aduna gyud potential pod nato, no, sa MAPE, ilabi na sa sports o sa music. So manghinaot ako nga marank na gyud ni sila kay gikinahanglan kay nato ni ron panahon na. Correct yan. Dayon di po nato malilong, Sir Bob, nga karon lisod kaayo nga makuha sa usa ka tawo, sa usa ka teacher kada bang maingon ta nga suwito ba sa tanan nga skill, Sir Bob, no? Unsa may inyo nga pud karon agig hibalo na lang usab kini sa mga aplikante nato, unsa may inyo karon technique karon, Sir Bob, nga daghang kinangandoy nga makasulod sa Department of Education nilabihan na gayon ining mga nag-major og MAPE. Unsa may mga technique ana, Sir Bob, nga ilang pagabuhaton? Siguro kanang doon naman po uban yun nga doon nag-skill, no? So doon na po uban nga ato pag yung i-develop while nga masulod sila sa DepED, so ato po silang i-develop kay doon na may mga potential po. Yes. Tungod sa mga trainings partner, no, naraman pod na sa ngadto mas hasan ra pod gyud sila sa uban pa nga areas nga dili nila specialized. So makatabang gyud sila sa atong mga kabatan-unan dinhi sa Pagadian. Yes, dinhi po sa Department of Education, specifically Pagadian City Division, ang ato ang mga kauluhan diha partner pinaagi sa ato ang mga supervisors kanunay yung nagalantaw monitor sa ilahang mga magtutudlo sa mga principal ug unsay mga kakulangon. Daghan kay tawag mga seminar, Sir Bob, na ako'y nakita, Sir Bob, na ako'y gi-registeran gani dito, Sir Bob, no, nga imong gi-forward sa ako. Unsa to ato tong ipahibalo po, Sir Bob? Ato na lang dugang pahibalo sa to mga. Okay, so next week, no, natay training na to, online to orientation sa sexuality education na to sa MAPE
sa region to siya. Regional training. Regional training to siya. Mga pinili to nimo Sir Bob. Motong ang akong counterpart sa MAPE si Sir Domi. Nato kay usama pud ka counterpart sa principal ug doon na pud tay upat ka elementary nga mga maestra ug tulo pud sa secondary nga mga MAPE teachers pud. So kani nindot kayo ni siya kay diin hatagan na pud katinawan batagaan og mga trainings ang ato ang mga principals ug ato ang mga teachers. So expected na pud ni siya Sir Bob nga na po'y mga dugang pangkahibalo nga i-add on na pud ngadto sa ato ang mga magtutudlo. Sa imong diha partner, sa imong mga magtutudlo sa imong mga ginsakupan. Unsa may imuhang nabantayan nimo isip karon pandemya partner no pertig yung lisura karon ang pagmonitor sa ato mga magtutudlo. Yes. Unsa may imuhang technique po diha partner? Monitoring kay usual naman gina siya partner no, pero ang pag-prepare sa mga teachers karon kay inaagi gyud sa ato ang pag-training practice sila especially sa paggamit sa technology no, kay nagaplano kami nga sunod school year naasab mi online class para sa mga students nga kakaya pod no nga maka-connect online para at least makit-an gyud nila ilahang teachers nga magklase mas ma-feel nila nga nagklase gyud no, mahatagan sila assistance no, makita nila ang teacher makapangutana gyud sila diha matubag so matabangan ang atong mga kabatan-unan nga mas mulambo pa ang ilang kaalam. So ana partner Karon gyud partner no lisod-lisod gyud ang ato ang sitwasyon tungod kay especially sa ato sa eskwelahan no kay kita man gyud mo oy hansakanan sa mga trabaho-unon o hilabihan na gyud hansakanan sa mukuha ag module. Unsa may ato ang ika-advise siguro ani Sir Bob sa ato ang mga ginikanan ug sa mga magtutudlo nga bisan sa mga kabataan nga usahay di mapugnan sa mga ginikanan nga may mga bata gyud nga moadto sa eskwelahan. Kami intawon madbalaw na lang gyud intawon mi og panaga nga ayaw gyud mo anhi kini mga bata ha dili pa nion. Unsa may imong ikatambag gini sa ato ang mga ginikanan pud Sir Bob? Ang ako lang gyud ikatambag sa mga ginikanan kay dili gina siya pwede no 15 below di gyud pwede moadto sa eskwelahan. Og usab pod ako pong gihangyo di ay ang mga ginikanan kay karon nga week naka-observe pud ko no sa mga eskwelahan nga kung mahimo ang mga ginikanan before sila mo pass sa module i-check gyud og naansiran ba gyud ang mga module kay duoy kay ang mga maestra karon nga inig pass nila inig tan-aw di dunay mga activity nga wala gyud maansiran. So ako gyud gihangyo ang mga ginikanan nga before sila moadto sa eskwelahan i-check gyud og kompleto ba gyud ang answer sa mga bata. Yes. monitoring lang gyud no kay kami ginikanan sa Mr. Bob pero mabatian pud namo nga kapuyon pud ang bata manggod sir oy daghan og alibay pero kana lang constant lang gyud nga follow up sa anak og monitor para ma-accomplish niya iyang modules nga pag-ansiran pero no pressure kung dili gyud kaya sa bata di lang gyud pud sila pugson no kay basin unyag unsay dangatan lisod na kaayo. So magsabot man gud gihapon ang teacher Sir Domi Sir Bob kung late sila og submit as long as ma-accomplish nila ang angay nila nga ma-accomplish. So kato lang. So, lami pa unta kayong ipadayon sa ato ang diskusyon karong buntaga, partner, Sir Bob, no? Apan, hamubo ra gyud, juta ra kayo ato ang oras, pila ra gyud, ang usa ka oras, dali ra kayo upuson, basta natay mga importanteng panaghisgutan. Siguro, ato na lang pangayoon ang ato ang concluding statement sa ato ang pinalanggang Education Program Supervisor sa MAPE, Sir Yubit Patriarca, Sir Bert. Okay, so katura no ako lang pong gihangyo gyud nga ang ginikanan magagiya gyud sa ilang mga bata og ato po mga bata kinahanglan gyud pod tan-awon gyud ninyo mga module ha kay dako bigid ang sakripisyo ron sa mga maestra. Kinahanglan pod tabangan pod nato ang mga maestra og ang maestra pod mutabang pod sa atong mga estudyante og uban sa ginikanan pod. Correct. Yes, thank you very much Sir Bob. So, partner, di wa naman kita oras, partner, no? Imuha na lang ining huling hirit, partner. Yes, partner. So, wala na gyud tay igong higayon. So, nagpasalamat kami sa tanang nagapaminaw karon. So, hinaut inyuhang i-like ug share ang ato ang Facebook page sa Malindang Broadcasting Center. You can comment your name down below kung naminaw ba mo
ug ang labi na gyud ang atong mga kabatan-unan karon. So sa ngalan na lang sa atong kugihan nga Schools Division Superintendent Dr. Danny Cordova ug sa ato ang Assistant Schools Division Superintendent Dr. Maria Colleen Emoricha ug sa tanang mga personnel sa ato ang division, school heads, magapasalamat kami sa inyuhang pakig-uban dinhi kanamo. Kini inyong alagad Jeril Casilaw from ZSNHS Senior High School uban sa ako ang partner. Okay, Domi Mata, hangtod na lamang sa sunod higayon sa samang takna. Ako moingon kaninyo, dagang salamat ug dalaygon ang Ginoo.